Maingon sila ba? Ang babe di daw pamahawon sa pag-unorasaw. Kala City, Prempay City. Naon rin o, kuha ka Diyos. Diyos sana mo anak. Anak, kala. Tiya, di daw pamahaw. Buang. Pamahaw kay cheesecake. May kasiko. 24 is the MG. Product, harm, dose, exposed to dentist. Exposed to dentist, pahala ka diya. Sundod na di, pangaliwang ko. Nga sila di pamahaw. Saday nga, hangasin niyo sa para, bep na po. Piyawas nila di pep. Ngay pamahaw, mag-duty, mag-bet, pamahaw man, anak man na. Man namang time-lapse. Afraid na sa tasa, normal lapse. Sa normal lapse, hindi pi, pamahaw lagi. Maingon ba nga? Di daw na pamahaw ang bi, pamahaw ang tao na. Morning glory lang tawag ka na. Morning glory, pakset, tuyog na uspo ang shit.